Kung ang pasultihon, asap kita, always say a prayer. Una sa tanan ng atong pagpanalangin sa itong labang magagahom. Lord, thank you kay Lord sa mong gihatag ka na mong grasya matag adlaw ug sa tanan mga apong gipanggamit matag adlaw ikaw naghatag ni tanan Lord. Salamat sa kayo imo kaming paggamit ni Panyawan Herbal Capsules, Kugon Herbal Capsules, Sed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, and then Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ining mga produktuha kay mao kini among i-maintainer matag adlaw ug sa among mga listeners sa Napita. Salamat sa inyong pagpaminaw usab ug salamat sa inyong paggamit ini mga mga paborito o makaluwas ka na to ng mga produkto gikan sa SED Marketing Incorporated. Thank you kayo. Inyo kini mabati, ay mabati naman. Inyo na kini mapalit sa tanang butika sa inyong dool. Thank you. Bueno, ang suwatap mo ka itong atuan no, pinadakin is usa ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Douglas. Kaya ko problema bahin ay samahan sa kong hinigugma nga diin ako na kinutang pakaslan ang iyang anak. O kung nga no, nakaproblema ko ani, yung mga ano yung mga nahitabo. Tagay. Napay na grande ang mainom. Oh, kamu dia. Napay mainom dia, ha? Ay mo kaiko ka. Naidagang beer. Usa na katrak akong gi-order. Daghande kayo, fighter wine. Tatumay kay lamig kay fighter wine. Bitaw. Lamig kay bro. Natural. Abroad ko ta. Sky is the limit. Limit is the sky, ha? Antogi sa pre. Antogi. Kanta ko, pre. Kantoy, no? What problema? Kamu, Sabat. katahon ko niyo. Kamu ba yung ka-abroad ba? Ako ka-abroad ko tagod. Okay. Haduk ko na ganda. Chan. Alichan. Maestro. Intro. Maestro. Oh. Erga, go. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? Okay. With her first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with what imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely. With her alone, who could be lonely? I reach for her hand, is always there. How long does it last? Can love be measured by hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her until the stars are born away. I'll still be there. How long does it last? Pre, ano, pahitan mga bruto, pre, kung takabot. Tapos kang ngiga gini. Abot. Wagi paglumpad ni mong tingog pre. Maor gigapon. Si sekreto ni mo pre. Nga di na mo gigayam. Biliba gina ko ni pre. Tura, abroad ko ta. Tapos kang biliba gina ko. Tagay pre, tagay. Saan ito itong tagay? Saan naman niya eh? Sige na tagakanta niya. May tagay-tagay. Di ba ka na-epekto, pre, na yun na yung mga seeing ng mga abroad, pre? Ni anak ko na, pre, mga abroad, pre. Woman in every port, tinura, pre. Oh, mo ba? Aksan ko kabalaka, pre. Nga naman. Pag abroad ako, kabag ko naman kunuron. Nya. Di naman kunuron woman in every port, pre. Ano sa mo di ay? Bayot in every port. Okay, Okay ra. Uy,
Yes, mother! Sa may gusto ninyong sumsuman. Don't worry, mother. Nagpa-deliver ako sa Lechon Belly. Ha? Murot ka na ninyo na? Don't worry. Ay, kapala ka, mother. Naisubra. Ipakaw na ito, iro. Ilang diya ito niyo. Say angay. May pag-iro mo sa ko ng patring. Ikaw kag-iro, irong buang. Bungo, Chitoy. Nak, kamahal gud ang lechon bili, oy. Pwede ra magpalit ag lechon nga kinilo. Okay na, mother. Okay na. Abroad ko. Ay, pagkakido. Guys, sige, taga. Unsa man, pa-reserve ko taglaing usa ka truck nga mainom. Uy, di tagaurot na pre, oy. Hot doon yun na to. Abroad ko. Nak, mulataw ka? Yes, mother. May date ko karon. Makita mo karon sa imong uyab nga kisa ganito, nak? Si Mylene, nay? Oo, si Mylene. Pag ninyo na mo, nak, oy, kay gusto na ko makakita sa akong apo. Ay, wala ka na eh. Naidaghan sa bugan. Pila ka po gusto ni mga po, nay, ha? Pila may makaya ni mo, nak? Pwede. Napula ka po, nay. Napula sa kay... Kapoy, mama ko. Gikan ba ko abroad biya? Po, nak? Gamay ra, nay. Puna na yan ako. O, di na ko busy, puna. Ay, pakakidot ba yan ni mo, Douglas? Gimingaw ako sa kong palalabda. Naibaw kong gimingaw sa siya ako. Kay, pilog ko katuig ko ako mauligan sa abroad. Karon, labing siguro, gimingaw rin sa payo na ako. Huwag talan ako siya. Lugoy, yaso ni mo yun, ay. Duwa sa kong scatter. Douglas? Uy, my goodness! Ang akong angel nga magbalantay. Karoon pa nakabantay na ako. Daan pa lagi gid ko, ikaw gid lagi. Ay, waday ko magkailan ni mo dong. Daan pagit bitaw ka. Abi maguna ko gwardiya ni naglingkod din Ang bukas eh. Nagsulod mo kag puti. Good na unsa ka man. Talaga, mamalhin pa din eh. Makauntas gawas. Asa ba ta mga on? Sa tong suki? Katong pukukong ko? Dili. At ito mga on sa pinakamahal nga restaurant. Siguro ka ga? Oo, sama niya ay abroad ko. Ako'y bahala nga. Mamawi ko sa pilang katuig nga wa ta magkita. Kay dito ko sa abroad. So, karon, mamawi ko. Dadun sa sa pinakamahalong restaurant. O pagkauman, mag-shopping ta. Siguro ka ga? Yes, abroad ko. Okay, let's go. Ga, dagana ni mong gi-order. Mahurot ka ni nato. Ay, kabala ka. O in case, o di mahurot, ipagkaunan na nito sa iro nga sobra na to. Ayaw, uy, sayang kay ni. Dato na nato ining kaniya mga sudan ato ipaputos. Ayaw, magpalit og bago para danon mo sa inyo. Ay, kabala ka, ana. Abroad ko. Ay, Sige na, pag-order na daan og para danon mo sa inyo. Ako ay bala. Pag-order kung sa imong gusto, bisag napu pagkaklaseng sudan. Why problema? Abroad good ta. Recorded by X Thunder Gaming. Tunggon ako na maminyo na mi. Mao nga para dili siya kabalibad, ako siyang ginipay pag-ayo. At hatag na kusta ng gusto niya. Unya to. Ga, gusto kong magpalahi taga. unsa man na ga? Gusto kong magkikita sa imong tatay. Ug ako siyang sultihan nga magpakasal na ta. Gusto ko mananghit sa imong tatay. Gusto na konsultihan ako siya nga magminyo na ta kay ready ko nga akabuhi og pamilya ba kay abroad gud ta. Ako sa sultihan si tatay ga ha, nga muadto ka sa amo ug makigsulti ka niya. Ano sa amo ka muadto? Mauna, tay. Buaning imong uyab. O tay, kay gusto siya nga mananghid nimo nga makigninyo na siya nako. Porbida, no? Onya. Kanusa man siya mo anhinak. Karong hapon, tay. Oy, kung mauna, kinahanglan mangandam ta. Wara ba ta kapalimpyo din isbay? Nakapalimpyo na ko, tay. Oo, sige. Mula ka ako kay magpalit ko para nato o para sa atong bisita. Ha? Okay, tay. Sa ato pa, tay. Okay ra ka, O nga tay. kung dili man, dugay na ko nangandoy. Nak nga makaapo na ko. Pero unsaon nga mag-agad raman ko nimo. Kay lisod man pug ako'y magbuot sa imo kinabuhi. So karon, donan may gustong makigminyo na limo. Nalipay na kay ko taon anak. Sige mula ka ko.
magpalit ko dito fighter 50 daan para atong imnon, ha? O mga pagkaon nga madalit sa atong bisita. Siguro na ka ng imunisasyon, ha? Oo, nay. Siguro na ko. Ako pa. Abroad ko. Sige, paningwa nga madayo na ka, ha? Kay sa una ra ba, palpak ra ba to? Ay nang tugis ko tito nung agin ay. Kaya di na ko gusto mahinumdum pa to. Sorry, nak. Ay, di na ko misgot, ana. Nga, gipasakitan ka itong papayhana kay giilisan ka laglibat. Di na ko gusto gamisgot pa itong sauna ni mong uyab nga nagwas nga ilang ang simod. Ay, ayaw na lagi numdumi itong papayhana, nak. Kay giilad ka lang adto. Gipangwartahan ka lang adto. Gipatuog ka nga mahal ka atong papayhana. Pero di giilad ka lang. Gidapag imong kwarta, mao nga ayaw na to hinumdumi kay magsakit lang imong dughan. Oh. Nanong midangoy mo man ka. Ayaw na to hinumdumi babayana, kalimti na to. Kalimtan na daw na ako. Ikaw sa isang pahinumdum na ako. Sigang hisgo sa to. Bungot sa ito'y. Ang tinuod, usa sa hinungdan nga may abroad ko, tungod atong akong uyab kaniya to. Tungod kay gusto kong magmahay siya nga nung iya kong gitunto. O kanang akong uyab karon si Mylene, nagkauyab mi pagdayon akong larga. Mao nga ako yung ipakita nga swerte kaayo ang babae nga ako maasawa kay abroad ko. Unya to. Magpalit ko blitson. Nga po ka kilo niya mga groceries. Siya di malipay ang amahan nga nagdakog daghang mga pagkaon. Awan ako din. Okay rin eh. Total, nagkahuwam ako sakyanan sa umi ko. Okay na rin ako kumpra. Kaya, sige, butan ako ni sakyanan. Sa pagkay akong palito, no? Naglagot ka ni ko ron. Paliton ko mo ni merkado. Abroad ko. Inak. Uy, kisa ng tricycle nga giparking tapad sa kusakyanan? Inampak. Hiro ba ni ako? Ugya na po. Uy, mau tingali ni driver. Hey! Shh! Driver! Driver ka ni tricycle? Ha? Uy! Ako. Sige, ha? Sikal mata ni mo na. Ay, nag-itapa din sa akong sakyanan ka ni mo tricycle kay magas-gas na eh. Oo. Doon lang kayo. Ay, ikaw de Italia, di boss? Ano man? Abroad ko. Angal ka? Wa man ako sa imong sakyan. Kasi ha? Sana awal ko. Awal ko, no? Gamay na nagkuwang. Maigo ng kilid nga ako sa kanan. Maharap ang palit ako, ani. Kaya abroad ko. Dakway, di pa. Uy! Dako lang papagin sa bugir. Ano tutok mo ka na, ha? Kung man? Makabayad ka magasgas niya akong auto? Ha? Kuan boss, wa man ako sa imong auto. Tawon wa man na Ton maigo. pa din na nimog maigo. Ha? Muwat pa kag maigo na. Palayo mo tricycle. Palayo! Nga nung nga ako mag-tricycle ipalayo, kanang imong auto mo ipalayo kay parkingan man is dili man is sakyanan. Ora Uy. man dito. Kini para sa tricycle man ni din eh. Uy, ikaw, uy, ha? Huwag kang kailan ako. Abroad ako. Unsa ka abroad ka sa ilabutan ang parkingan og sa abroad. Mahimong paliton ko ng tricycle mo. Ano paliton man ini mo di pa na ako ibaligya. Paliton mo. Bantay ka lang, ha? Bantay na. Abroad mo ako. Bantay ka lang. Abroad, hilumday abroad. Abroad dito ako. Unsa may labutan ng abroad? Unsa naka-abroad ba sad ko? Dias Bohol. Bantay ka lang. Panglaw. Ila Kapitan Albert Hello? Mumpat. Bida. Bantay ako. Makikita pa rin ko ng pag-usap. Kanang uno mo. Kanang uno mo na kaupaw. no? Oy, ay, binitan mang upaw ko. Basta Forbida. magkita lang tag-usap. Kanang upaw ni mo. Rutong mo rin. Huwag ko na mabili. Suway, keb na. Suway lang. Bida, Ay, latin mo. Abroad way labot, abroad nga way buot. Sa! Recorded by X Thunder Gaming. Uy, hala. Si Douglas na ning ni Apod. Ako liliwan.
Siya na yun. Akong sugaton. Wow, kanindot niya sakyanan. Kwartahan kita ini si Douglas da. Ga? Gaan. May kayo nakatultol ka din sa bahay, ga. Ako ba? Abot magani kong abroad, kani pang inyo. Dali. Ano tangan sa sud? Dali, ga. Ang kadiyot ga, kay kuwaon sana ko ako mga gidang para sa inyo ba? Mga groceries, ha? Namalit ko mga groceries niya na sa Litson, diha, napuo na kakilo na gud. Daghana ko it. Oh, motorol. Abroad ko ta. Kadiyot. Sige, ga. Sige. Kikag ka, abi na kong di nakamudayog anhi. Dayon, oy. Mari ko ka, kay nakasaad man ko. Lahis kayo, basta masaad ka. Kaya nalang tumanaw na ginanak ko, abroad ko ta. Mao bitaw. Nakuyawan pud ko ka, oy, kay nadugay man ko kakuhit. Nadugay ko kay... nakikita ko inkwentro dito merkado. Pero tira ba kayo pao, ha? Ha? Naglagkot kayo ko. Kay kadak ko sa parkingan. Nganong iyag yung paduol sa kong auto ang... hapit na magasgasi kay gamay nagkuwang. Magsikit na. Mahal na ba kayo akong auto ha? Kay abroad ko. Paduol ng tricycle. Ang bugiro man sa ting kanahan. Maylin ka, magkita ko na usap ko pawa. Ibtang to siyang liog. Matay palagi. Sa diin na lang to ga, oy. Ang importante nga naabot ka nga ni sa bahay. Yes. Tinood na ka. Yun ang asama na tatoy ni mo. Tapay gilakaw, mobalik to siya dayon. Nana ay, siya na ron. Tay? Ay na, pagkuha itong plato kay sudlan. Itong dako ka itong bandihado nga sarten. Sudlan ito aning litson nga manok na. Ngano napalit pa man ka nga ni amay dang akong uyab, tay. Maday ni siya, tay, si Douglas. Ha? Ngano day mo, nagtinutungay lagi mo, tay. Nakailam ko nito, Hana. Maunin naka-abroad, ha? Maunin mo tatay ka? Oo ka, si Tatay Puldo ka. Ang sugat ti kuhaon ako, tay, plato nga. Pinuti. Wow, pinuti dito. Wow, pinuti ito. Basol ko ni abroad. Salbahe sa abroad, ha? Siya nga kung kita inkwentro dito sa merkado ka. Aw siya? Oh, paggawasan ni kay inigbalin na akong naabang ni putol iyo ka na tawa. Paggawasan ka ko ako pinuti. Hala. Asa pinuti na na? Ga, lakaw ka, sibat na lang kay lain nas tatay manigbas, kina sibat na. Muna akong problema ron. Sao man ako pagminyo sa akong uyab ani nga suko man kay nako ang iyang amahan. Kung sa may ako buhaton ani nga, pero di ba yun niyang lagutan ako. Palihog ka pagitaw ko ninyo kung sa akong buhaton ani. Unsa man kung kamo kasultihon, Douglas. Sino na to karong adlaw? Si Douglas at Pres. Douglas. Pres Douglas, may pagka-bugiraton sa ning gamay ba. Kay kada kuan niya, sumpayang niya, kay gikan mo siya sa abroad. Sumpayang niya, abroad ko. Ana, hangtod nga, hapit sa siya maminyo at Pres, kaning bugiroon gini siya, kay naay natupan nga sakyanan, naay natupan nga tricycle sa iyang sakyanan, pero murag hinulmar, man siguro to niya sakyanan. Karon, iyang kasabang maayo niya. What's kay ba nga amahan dito sa babae nga iyahang pangasawon ta. Pag uli niya dito, pag abot niya dito sa bahay ni uli ang amahan, ay sus, hapot lang. Tapos siya liyo gati pres, kay bugiro kayo. Abroad ko. Panaplin mo kon. Bida, bagas-gas na ako sa kyanan. Namao na kuan taon siya, problema siya, unsaon niya pangasawa taon siya uyab, maporti man sa kuha sa amahan. So kinsa naman siguro ati pres. Tinood na. Hambog man ko kay ka. Di, kanang sakyanan, di ginamaday, ni kamatay ni mo taon, Mao na, Douglas. oh. Bisag unsa pa kadaghan. Alexander the Great, ha? Mao'y kina daghan ng kwarta, daghan itong kwarta, pero pagkamatay niya, gahubo gid siya tanan. Di ba, Tipres? Hubo, abli yang lungon. Ang Hubo yang siya? gahubo Wala siya. sinina sa lungon? Okay, ni ana man siya nga hubo ko nga gipakatao. Hubo ko Mao ba? mamatay. Oh. Ana siya, giingnan niya nga ang doktor, why doktor nga makaayo sakit. Oh, Ang kwarta, iyang gibanig niya saan, giagian sa iyang lubnganan. Padung, ang Pero- iyang mga kwarta, iyang mga gulta na. Gipan mo dito sa mga Di ba tao. mo ni paghuman? Murag gihatag dito niya. Gihatag na lang niya. Grabe kayo. Mao na Douglas, bisag unsaon pa nimo Glass, wa gyud ka. Ini kamatay nimo, gamay ra kay kag sudlan.
murag 4 por 8 ra gyud siguro na imong sudlan nga kanang lubnganan nga ipagsig nambog na imong abroad ka. Kadaghan mga abroad diha mga tarong. Ha? Unya wag yun may hambog dato pa kayo mga abroda. Nya wag yun mga hambog ati pres kani siya ka biyahe lang ka sa Hambog abroad na. ko. Hambog na. Giro ay palit beer. Sige inom mo, palit ang beer og fighter wine. Palit siya. Usak truck beer nya usapon ka truck fighter wine nga fighter 50. Pastilan tawhana. Ang kana ko nung uban nga mga abroad gulyat no Ate Pres kanang uban dili na mo balik. Ambot ka sa kanang dili magutanan nga ang abroad kanang maayong pagkabutang kay kalabit tong uban Oo, oy, dili biya tanan. Pero ting haya-haya nito dito ko na mga bawd guro kadto ko ag simbahan. Pero Nya, ko na abroad baita. ka, ang uban ba dito way kaon. Oo. Ya pa ni abroad dito. Ipakanon sa kuan employer nila. Dahil nag-abroad taon dito nga pila ka buwan nga natulog sa dapis karsada. Lagi, dili lalim. Dili lalim, di tanang higayon. Dili tanan Abroad, abroad, maayo maayo ang pagkabutang. time Oo. dito. Douglas kanang naang meter lang kay sa imong pagkahambugero una lugar ang auto imong gidahay mo ramang hinuwa man to ng auto gulya. Waman. Ayon tawag eksakto kas para ikahambog sad. Ay no. Ano ba na sa auto? Oh, inuwaman. Dili iyaha. Ano sa? Inuwaman to yabam no. Ikaw may kadato. Unya ang kuan sad usa sad ka rason nangatarungan to si Noy Puldo nga ang imong giparkingan dili man parkingan nag auto parkinganan mas tricycle. Di ay. Manunus ko mo siya nga ay nay padol ka magasgas na kong auto. Wala. Dili man to parkinganan sa auto no. Apan may pagaingnon wake up call na nimo nga kung maka-abroad ka ayaw pag Inambog, biro kay unsay nga ani ong kinirabang panultios ka karaanan kanang lawas ray puhunan. Tinoda. Unya may lag og sa ako pang tiya sa una, may lang pirmi kang pistay lawas. Oh. Hello, natay paambiti mo Douglas. ha? Sige, paambiti, Kaya paambiti. ningon makaguon sa imong buhato na radiri ay Yeah. panultihon 6 bersikulo 16 ngadto sa 19. Palutayon. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo.